Ang ebanghelyo nga atong gibasa nagtuga nato bahin sa yawa, bahin sa giyawaan, unsay tawag nato, gisaniban sa daotang espiritu. Ang kanang presensya sa yawa diri sa kalibutan maklaro nato diha sa mga tao nga giyawaan, gisaniban. Kanabang aktual mismo nga pagsanib sa yawa sa usa ka tao. Siguro nakakita mo ningunana. Mausab ang sinultihan, mausab ang itsura, mulutaw sa hangin. May namdum ko sa dito ko sa sa Santa Cruz, Tanhay. Diha gyud aktual nga nahitabo nga gisaniban. Ang seminarista nga kuyog nako adtong panahona kani si Konsehal Arbas, seminarista man magpare manunta ni. Dito siya madestino nako niya, kuyog siya nako, nakasaksi gyud siya ani. Anang buntag dihay ni adto nako nga patuon ko sa ilang balay kay mulutaw manirado na sila sa sa ilang pultahan o bintani kay mulataw man ang 18 years old nilang anak mulutaw man sa hangin. Makahadlok kinahanglan kami mo nay amo ang ampuan gyud pag-ayo sa di pa ko sawa pa ko moadto nag-ampo gyud ko sa simbahan. Kami mga pari kung exercise mi mangumpisal ming daan kay dili man na sayon ang yawa, no, gamhanan man pod ang yawa. So mani ang inunta manifestation sa presensya sa yawa, no, ang actual gyud nga possession, pag sanib sa yawa, sa espiritu sa yawa sa usa ka tawo. Apan ang presensya sa yawa nailain pod nga form, naapoy lain nga manifestation sa presensya sa yawa, nailaing paagi, lain-lain nga paagi sa presensya sa yawa. Ug mao kana nga angay nga ato ang hibaw-an o angay nga ato ang bantayan, magbantay gyud ta. Dunay nagingon nga sa atong panahon anaa ka ng movements nga wad-o na ang Ginoo diha sa kinabuhi sa tao, no? Ana bang dili na i-appeal ang Ginoo sa kinabuhi sa tao? Nga maingon nato nga ang tawo maunay ilhon nga Ginoo, ang tawo maunay yukbuan dili na ang Ginoo, ang tawo maunay tuhuan dili na ang Ginoo. Pananglitan kanang movement sa human rights, nga ang human rights mao na ang labaw, ang katungod sa tao mao na ang labaw sa tanan, ang katungod sa tao mao na ang labing importante, ang pagbuot sa tao, ang choice sa tao mao na ang importante, dili na ang pagbuot sa Dios. Dunay mga nasod nga naghimo na gyud og mga balaod
labi na mga nasod nga mga dagko o mga dato nga nag-emphasize na gani nanay balaod sa right of choice sa tao. Bisan nga himuon na nga balaod ang katungod sa tao sa pagpili unsay para niya angay niya. Bisan sala, bisan kontra sa balaod o mga sugo sa Ginoo. Pananglitan ang abortion di ay. Doon naman mga nasod nga gitugot na nahimo na ganing gitugot na ang abortion, pagpatay sa bata. Ang mga pro-abortion wala na mo ila sa fetus nga kinabuhi. Wala na sila mo ila sa fetus nga kinabuhi. Nanay mga nasod nga nagtugot og euthanasia, kanabang atong nailhan nga mercy killing, nga kung wala na kaayuhan ang sakit, kung hilabihan na ang sakit, mahimo na sa tao ang pagtapos sa kinabuhi. Diri sa ato, kusog na ang pananglitan kanang issue bahin sa divorce. Moingon ang tao nga ngano man nga paantuson ang magtiayon kundi magkasinabot. Sumaw na iya sa tao. Nya ang Ginoo, unsa may pagbuot sa Ginoo, unsa may kasugo sa Ginoo, unsa may inyong gipanaaran, sa nag-uros-uros pa ng inyong gugma, nga kamatayon ra ang magbulag. Nanapod ng same-sex marriage, nga pwede nang magminyo ang babae o babae, lalaki o lalaki. Unya right kuno sa tao, katungod sa tao ang nga malipay, nganong hikawan man ang tao sa iyang kalipay. Mga kining tanan, nahibalo mo, kining tanan buhat ni siyawa, pareho ra kagiyawaan. Ug mao ka na nga angay nga i-exorcise ta, angay nga hinginlan ang yawa gikan sa mga tao nga giyawaan, nga anaa aning mga panghuna-huna nga iyaha sa tao, dili iya sa Dios. Mo na'y giyawaan. So daghan kaayong paagi ang yawa sa pagkontrol sa tao. Mao man ay possession. Daghan kaayo ang yawa. Unya kuha na kaayo ba, inantigo na kaayo ang paagi sa yawa pag kuha sa tao. Muna nga akong giingon nga kinahanglan atong hibaw-an ang mga isyu sa ato ang palibot. Kinahanglan nga ato ang hibaw-an, pamalandungan og sabton og pamalandungan kundili baka ni iya sa sayawa. Kay kun iya ni sayawa, mag-ampo ta nga ma-exorcise sa Ginoo, mahinginlan sa Ginoo. Gamhanan man tod ang yawa, apan mas gamhanan ang Ginoo. Aniya na pod, natuguter ako nga maghisgot bahin sa dakong issue sa syudad, bahin sa 174 reclamation project sa syudad. Akong nabasa kahapon sa Facebook,
bahin reflection bahin sa project. Nihon dito nga economic development mao man ni ang gitan-aw gihatag nga rason sa project. Economic development but in expense, at the expense of marine environment devastation and lifetime deprivation of aquatic life production for fishers folk. So makita murag maayo tuod. Makita po nato ang baylo, ang ilis, na ang pagkadaot sa marine environment, irreparable damage sa marine environment, and lifetime deprivation. Tibok nilang kinabuhi nga mahikawan ang mga mananagat sa abot sa dagat. Second, employment security. Madaghan kuno ang makatrabaho. Mao na ang ikaduhang rason or nakita sa project. But mo na ang baylo ani corrupt agreements and intentional disregard of the rights of the poor. Third nga rason, tourism industry explosion, ang improve o pagpalambo sa tourism industry. Unsay baylo, loss of our sovereignty to China, thereby making us a priority target to Chinese rivals. Nindot man nga mubasa ta, muilata sa isyo na unya kahapon do naman sa Sunday do ay mi nangtagtag pod og mga basahon nya gigamit ang ato ang logo sa Diocese sa Dumaguete nga walay pananghid, paglinglara gihapon sa tao, nagpangtagtag og tubag sa ato ang statement sa simbahan, claiming to be also Catholics, and may supak sa baruganan sa simbahan. So kinahanglan po nga katupong mo supak sa project na natay kahibalo. Unsa gyud ang kinatibuk-an. Ngano gyud nga ang simbahan mi supak. Nga naman tuod tang misupak. Pagsupak-supak ra. Kay makakwarta ta sa simbahan. No. Ang tuyo sa simbahan, pag gatuman lang ang simbahan sa kabubuton sa Diyos. Ang baruganan sa simbahan, baruganan sa Diyos. Ang mga leaders nato sa simbahan, nag-aalagad sa ngalan sa Diyos. So dili ni para gyud ni sa kayuhan sa katawhan, pagpanalipod sa katungod sa katawhan, o pagpanalipod sa kinaiyahan, pagpanalipod sa ato ang puloy-anan. So, nindot nga mubasa kamo sa mga basahon nga ato ang gitagtag aron kamo pod mahayagan. O sa ako nang giingon, ang yawa sophisticated na kaayo sa iyang pamaagi sa pag-atake nato. Og mao kana nga kinahanglan nga sa ako nang giingon, we keep ourselves informed about the things that are happening around us. And maghiusa ta sa pagbatok sa mga daotan og sayop nga mga panghuna-huna og mga panghitabo.
ug kanang pagbaton og lig-on nga pagtuo mao'y usa sa mga paagi sa pakig-away sa yawa. Amen.